Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners. Wala man tayo trabaho karon, mag-upload ta sa part 6 sa mga mata ni Drusilla. Sa sunod nga upload na lang siguro ta magbasa sa mga comments para sad madungag-dugangan to. Kay sundan lang sana tog upload karon ang mga mata ni Drusilla, nagkanindot na. Tangi lang jud ninyo mga listeners katong ganahan sa mga mata ni Drusilla. Karon nag-upload man ta sa mag-upload man ta mga listeners sa part 6 ug ma-upload na sa part 7 para matuloy-tuloy ang inyong pagpaminaw. Ang Palamie ID mga listeners kay nag-edit na ko o nakahuman ako o apit na nahuman ang isa i-plaster na lang sa nato para ma-upload na sa ito siya o tulatan lang ninyo mga listeners kay ako sa ning tuwaso ning mga mata ni Drusilla para nagkahuman matuloy-tuloy na sa nato upload ang matuloy-tuloy na sa nato upload ang Palamie Drama o sa katong ganahan sa mga mata ni Drusilla. Salamat jud kayo sa inyo mga listeners nga naminaw jud no. Salamat jud sa inyong pagsunod ug pagpaminaw sa mga drama na to nga gina-upload. Hanyo ko sa inyo mga listeners katong mumugbo lagad sinaot nga dili sa niyo escape ana sa daktab ako na kinatabang sa tuwa mga listeners maka dasig sa tag-edit o ato na sundan ang part 6 sa mga mata ni Drusilla. Ug karon silang sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Mga mata ni Drusilla. Gusto ko sa ika-ato magbalik. O gusto ko magpaila niya kung kinsa ko o tig-on sa aming duha. Yagay! Pagkakita mo sa inyo, lalaki! Ay, may nangita ko ng lalaki na ako siya mo. Sige siya magkaha. Mabalik ko sa opisina. Ikaw, pagka mag-opisina ka ng adlaw, ako nang gi-instruct sa akong PE ang angay niyang himuod. Maski pili na akong magpuyo na diri sa bahay. Kay nagsakit yun kining akong dughan tungod sa kamanghuran mong anak, Nico. Ay, nahaag ka na sa anak. Naghila ka na sa biha. Ayaw kong sultihi og sama, anak. Kung ikaw, wara nimo ang mga gibuhat na pagpapadlong sa imong mga anak, nako! Dako kay nag-impact! Kung masakitan ko kung ila man ang gibaliwa ang unsa may akong ipahimangno nila. Sa una, si Budhe ang akong gilang nga tarong nga pagkaanak. Ug mas buutan kaysa iyang Kuya Sander. Kawa man siya magbarkada-barkada o musod yun sa klase. Pero karon, bali na. Siya na nagpabanlong ug maayo nako. O basin siya ra ang makahatod og sayo nako sa lubnganan. Iba. Di ka ni magpalaki. Iba-diferent siya kabayas kasing-kasing. Kamusta ka niya? Mami, ayaw lang kay diba ang gihimo ni Budhe? Igo na to siya nagpalabay sa gibating kahibos ni mo. Helom, Sander. Wa kay ayaw nga pagkamaguwang. Wali mo badlong ang imong manghod. O nagmaunsa to sa iyang paglakaw, ha? Mami. Ha? Maunsa gani itong imong igsuon. Ikaw gyud ang akong mahayan. Kay wa ka makabadlong niya. Imo na siyang gikonsente sa iyang mga kabuang. Wa kay ayo. Mami. Ikaw ba nangitang ako? Di ba nga
Uyab ka man ni Victoria. Una ka rin. Si Budhi, huwag niyan ko kay gusto ko nga. Naamay si Ma'am Victoria siya sa stray house. Huwag nga nagila ka man mediretso sa amo. Huwag nga nawa magmamagulong sa pag-anigin. Ha? Ni si Victoria? Huwag na siya karon sa ancestral house? Hello, ma'am. Kumusta ka man? Maayo na ba ang inyong pag-abot? Yes, mami. Maayo ra. O niya na misod sa bahay si Yaya. O sa Tinoy nga driver. Ayaw na lang pala si Tinoy. Alala sa diha uban ninyo. May kay lalaki siya. Kung medyo may problema, naa siya na magkatabang layo ninyo. Okay, ma'am. Amping mo diha, Victoria. Kaya basin og... Ay, nahibaw ka na. Mami, sinang ka rin. Naa siya gisulti na ako kabahin ni Drusella. Og, kami si Drusella kaganina. Nagkaatubangay gid ni naong sinaong. Unsa? Victoria! Banyagilang taka dito sa ancestral house. Kay gusto man siya kang magpauban. Huwag masabog ko maswito pa kayo din dapita? O saktong agyanan pa ingon na ng takong bahay sa unahan? Magpas-pas kita sa pagyakaw. Kay Basilog. Magaling? Maliho ka mga sagbot. Basin na ibitin nga mo gawas niya. Taga si mga tanong ng... Babuji! Babuji! Babay! May babay, migawas gikan sa tagas ng mga sagbot. Drusilla? Drusilla ang... Siya itong nasa dakong larawan sa bungbunga dito sa Karambay. Sama siya sa mga Kulit lalaki! Ayaw siya sa imong apos! Apo sa sungkod? Pero... Uban ka na akong lalaki! Ayaw! Uwi ko! Uwi ko! Sama! Ayaw! Walang kota lalaki! Naunsa man ko. Namuraman kong kalit na gikulbaan. Gano? Ang akong nauna. Naara ni Victoria dito sa ancestral house. Ato lang silang tawagan dito from time to time. Atong i-check kung kumusta na sila dito. Kung unsa gani, ato lang silang bisitahon dito sa probinsya. Hindi ka sa bahay. Atong tawagan si Victoria. Ako pangustahon o akong tambagan na aning haligin sila sa sud sa dataran sa ancestral house. Maayo gani kay namalit kita. Ang pratadaan para sa atong magamit rin ang mga pagkaon nato din Mao may giingon nila ni Mami, may kinahanglan mga pratandaan sa dili pa ta mapadayon diri. Naalasab ka day. Naghupaw na sab ka glaon. Nagkunaan na sab ka ni Budhi no. Dili gid nako kalikayan niya, Milet. Nga masalot din sa kunahuna si Budhi. May nanuktok. Kinsa man karon na.
ka siya nga naghinat na sa iyong pagpanuktok sa pultahan. Nang karingan, no? Wala na naghinat ka nga may balik dito sa... Pinagin mo ko yan, kasi mo yan. Bala ka kay kaparin niya. Si Budhe? Nga na nag-isgot ka ba niya? Si Budhe ang ginusa ko pagumangkan. Nagnagitan niya ko sama. Magkawa siya karoon sa mga kamot ni Drusilla. Huwag ko magdahom. Nga po masyagi kasukat. Pero ako gagyapo na si Budhe sa pagpapaspasun sa silakaw. Kagkulbagay ko gabay sa kalit lang makalitong tunga si Drusilla. Huwag ko magdahom matinood kanila ako mga kabalaka. Kalit lang nagawa si Drusilla na may bagaw tagas mga kasabutan. Victoria! Aba, sinagot siya si Budhe. Imo ko yan ni Drusilla. Dali! O sa imong giingon, babay? Matod ko, kalit kong ikulbaan. Ha? Nga naman kuno. Nagkalit man lang kang ikulbaan di ha? Ha, babay? Nga no ni, may kalit naman. O ako makasabot ining kalit nga. Kakulba nga akong ibati. Unya, ang naaraba pirme sa utok. Si Budhe. Unsa? Oh no! Ngano ka ha? Hala no! Ganaraman ko nung bupati kag kulba. Doon na may posible nga tayo something nga naitabo. Didi? Wa ba kay hay naitabo nga di maayo kang Budhe? Uy, si Bako kaya Didi, uy. Pakuyaw masab kag maayo diha, uy. Dili na mahitabo kang Budhe. Ay, panginaot lang ta. Alain ang buti pasabot ng imong mga kakulba diha. Ganahan gid ang ko nga ako siya tawagan. Pero nasuko mabuto siya na ako. Basin og iya nasab kong insultohon. Kalagang bitin din sa imong gidadaan akong alamod. Ano may mong buhaton ako? Utang bud. Ayaw ang taong bud sa maluoy ka. Kinsa ka gida. Apil ka bas mga lalaki. Nga nagukod ka na ako. Sukad pag sa miyagi. Nga gustong mo pasakit na ako. Apil ka ba? Wako kay bauli mo mga gipanunti. Ikaduha pa niya akong balik dili. Kay gusto ko mo bakasyon. Kaya nasakitan ko sa gihimos akong mami. Naglagot og nahiubos ko niya. Ikaw? Ang inunong. Mauna siya dito nga. Akong nakita sa bundong sa ancestral house sa mga orsini. O kang inunong. Sasama din sa akong uyab. Si Victoria. Kanang nga inyong gilitok. Mauna siyang nga ang gilitok ang tungkuang mga babae. Mausak ka na siya. Nga akong gikatubang ng sanang kanina. Kanang gingan lang ng Victoria! Dili ba nga nagitawag man kag great grandparent ni Victoria? Pero naman ano nagpabilin kang batanon nga dapat unta nga Victoria! Dili ka karingan! Dili! Mga tingog sa gawas. Limang laga!
okasyon ang amot tuyo diri. Matugkan mo ang may kubag-kubag ini. Ug ako rin maging usa ang habiling diri sa dakong karaang bay. Kay, huwag mo kong napauban ha. Kung sa may kumuhaton yun yun. Uy, hala, Hansin ni De Victoria nga kayang gibilin diya sa may center table. Niring. Hala, si Rudy ang nanuwag. Hello? Sir Rudy? Oh, ikaw malagi na katubag, Milit. Sa manday sa Victoria. Kuan kining ako makasultihan si Sir Sanhita po. Pero basin makaabot ni sa ginikanan ni Budhi og si Victoria mo sa ginoon ang masusa. Milit, unsa man ka? Wala magkabutingog diha. Ha? Ako kukuan si Rod. Nioban si De Victoria sa caretaker dahil sa ancestral housen. Sinang ka rin. Kukuan kining. Unsa man, ha? Murag manguha man to sila og butong, sir. Uy, hapon na gayo. Uya, mamutong pagin mo diha. Kaganina ang tato sa inyo pagkabot diha. Ambot, sir. Uy, lagi ilang kuhaon. Ako lang inang, sir, nga nanawag ka inigbalik nila. Sige. Nga, manawag ko balik. Okay, bye. Ay, salamat ang taon nga. Gipawag na ni Sir Rod ang iyang cellphone. Kumusta na ka ang ilang pag-ato sa nahimutangan ni Budhi? Mas ilan, walang tag ilang magkuha si Budhi. Kasi na Victoria na si makaluluoy ini. Budhi! Budhi! Nakakabalihan sa lagom! Tumbay! Budhi! Gumaki, mapinuyang niya ni Chushi. Asyag. Victoria, jagan niya bakit mga binggi, mga jago. Karing, magpatabang ka sa mga tao din para masuod ng langob niya o gusto makuha si Budhi. Basin giunsa na siya ni Cruzella. Kinahanglan niya makagawa siya gikan diha ng karing. Kumakapasyal. May mga gupay na tawagin. Kaya kagigikaglo ka ng mga ulagog gigisya. Dapit doon sa mga nangamishing. Kung doon ay dapat ang nahita po ni Budhi. Nasamot ang kasuko sa mami ni Budhi na ako. Ako na sa bangilang Playmon. Rachel, okay ba ibo nga? Lagi ipabot sa mga kapulisan. Pero, kasiguro ba siya ko? Mabalik ka kaya. Magkaabot ang mga baydas ni kanya ni Budhi. Nga mahuli mong kahadlukan. O sa may akong buhaton. Usa. Mao ba bay? Oo bay, Rani. Kinahanglan nga mobalik ko dito. Kay tuwa nga akong manghod. Nabalaka ko para niya. Kani imong ka siyang gisultiha sa karisgo nito lugar. Kanang may ato mo siya? Kuan mong goodbye. Kuan, kining ang katong ancestral house nga atong naadtuan nga ang unahan ini naana dito himutang ang duha ka langob nga ato sa mga nagtuan. Usa? Oo ba? Ug katong mga ancestral house gipanag-iya sa pamilyang Orsini nga uyab sa akong manghod nga si Budhi. Orsini? Ay, gusto bay. May nahinumduman ako. Sari ako nasikutan sa akong lulo ang kabayan sa ato nakita ba nga ancestral house sa mong lugar nga ato natuhan may sandir. Ha? Sari ako nasikutan ang akong lulo kabayan ang lugar nga diin atong ikukod ang mga babae demonya. Ingon nga akong lulo nga na siya nagtunggan sa una nga gimaldisyon ko no nga usak anak sa mga ursining babae. Gimaldisyon o itunglo sa kaila siyang inahan na
Noon ako noon nga, may kalaki. May black magic. Ha? Unsa? Umato pa kuno sa inahan sa kong lolo. Nga nagtunglo ni ini. May mga binuhi kuno kini mga bitin. O may bitin sa kuno kini gamay nga isuot og botilya. O iya kuno ning orasyonan. O pwede na niyang pasulong sa lawas sa tao. Unsa? Dili. Usa ni? Buti pa sa buti ni. Ang kadtong babae, ang mga mata sama sa bitin. O may mugawas nga bitin sa baba. Posible ka nga siya ang nahiagom sa maong tunglo. O usa siya ka Orsini? Bay Sander? Naga pa ba? Hello? Magsulti lang niya tabay, Rani. Sige, bye. Nahiagom sa maong tunglo. Lo, kung tinuod na itong giingon ni Bayrani, dili sa tingali may tabo nga kaliwat ni nila ni Victoria. Kayo, huwag ninihisgot kung asan. Ako lang niyang pangtanong si Rani kung taga-asa mo ng Orsini nga gitunglo. Matod pa siyang lolo. Jonas ako ugman ang bitin. Pero naku siya tumanis. Iyang gusto. Iyok kay siya ilang sa ako. Iyan. Isakit lang ako. Iyan. Tawad kinagsikin ni siya. Iyok. Dili na ko siya pwedeng biktimahan. Unsa ba? Pagpuyo diha sa akong sod. Kiinunta na ka. Madali ko gusto mo pasakit niya. Kaya ako siyang kaliwat. Sa siya ka Orsini. Unsa? Ikaw ang tinuod na demonyo! Ikaw ang natingon nga nung nahitabo din ako! Ikaw! Wak ka mahibaw! Imong mga gipanulte, Rosina! Wak ka mahibaw! Unsa may wala ko masayri! Unsa wala ko mahibawi! Unsa demonyo! Unsa demonyo! Sino tumisagit ang demonya? Kinsam ka ingin na. May lain ba mong demonya kay niya? Gusto ko madagan pala yung mugas di kang silangon na ginagana ng demonya ang babae na ko. Pero mato niya. Kung gusto kong matiwa sa pag-ikis, pakin ko sa pangabitin niya nagbantay na ko. Ikaw na! Dito ko gusto mong kapatid na sa'yo tingog! Palayo! Palayo na ako! Palayo! Saan ka niya kasulti? Asan ka siya? Nakakasinapit sa babae ni Maunangop? Si Victoria, asan siya? Bisaknit ka siya ng giingon na iyang kalimut? Iyang apo mo? Hindi ka makako sa pagpasakit sa kagalingon ng dugo! Hibaw ka ba na pinakagi sa batanon o birhen mong kaliwatan apo sa sungkod? Magkalingkawas ka gikan ini maong tunglo! Pinakagi sa iyang kasing-kasing matangtang ang tunglo na imong nahiaguman dugay na. Mawa na ang maong tunglo o maldisyon nga imong nahiago.
human. Nanawag si Daddy ka ganina. Uday, Victoria. Ug, naglipog kay ko, day. Sa unsa may akong isulti niya. Panitugan ko niya nga. Maulay mahitabo diri. Kasi budhi. Nga imong ex. Naas mo ka mapadong. Gitawag ninyo og demonya. Basin makaabot ninyo uni. Sa iyang mga ginikanan. Ug ikaw na sa unay madaot na Victoria. Ila na sabkang kontrahan ug sa mo. Iya. Alugon kayo ang imong kagwapa sa una. Ang kanindot sa imong mga mata. Naik sa kadaganan. Pero karon, mata na sa usa ka bitin ang nakita sa tanan. Sa higayon nga masuko ka o gusto kang biktima o batanong babae. Usa ka babaeng birhen. Waka ba matinga niadto sa waka pa maingon ene. Kung gusto kang mabalik sa normal, patya ang imong apo sa sungkod kay siray makapahunong sa maong maldisyon. Balik na ako sa... Mabalik ng tuod ko sa akong pagkaakusaw niya. Pero... Asa nasab ko kapatay? Hindi ba? Mamunag na pag-ayaw nga akong panit. Usa na kitiguan. Napaingon ang mamatay. Ayaw kong limbangin! Hello, anak. Kumusta ka man diha? Kamusiyaya ni mo og si Pinoy nga driver. Okay na ba mo? Unsa man? Nakapaniha po na mo? Mami! Oh, what's wrong? Mura kag... anak, may problema ba? Murag feeling ako. Dili ka okay. Mami! Nihilak ka unsa? Ha? Victoria? Oh, si Victoria ba ka namin magkikasulti? Kung pwede, ari alam na ninyo. Ari lang mo akong madalis ang social house. Ha? Belinda, ganong ingon yan ang inyong reaksyon. May nahitabo ba nila ni Victoria dito sa probinsya? Sa Karangay? Sulti, Belinda! Oy! Ay, salam, ay! Ikaw magulig daw na iniday na dya. Ay, what's ours man, ay! Kuan kining. Ay, kanay, salam man, ha? Mamisita ka nitong budhe? O, salam. Wala rin ba yung taon siya diris balay? Grabe sab kadang duray, uy. Mamisita gyud. Ikaw na bang kung kumamutana ko niya? Ni Aba siya din kay... Kay kanay? Ay, wala gitin taon siya diris day. Nila ka mas dudong budhe ka, kagani na pambungtag. What? Wa siya karon din sa inyo? What? What sa iro? Ay, salam, wala mag-iol kanay. Nagasulti mo na ako sa tinuod kanimo, inday. Isa lang mong kika-istorya sa may gate ng Duray? Ay, Dong! Ay, kanay! Si Inday na diya gwapa, Dong! Nangita siya dito budhe. Hi, Sander. Ayong gabi eh. Si Sander. Wala siya pa yung gabi. Kasi nila ka pangutagang party ni Budi. Kung asa siya. Hindi kasi paingin ako. Dusel, maluoy ka. Mamatay sa kagulang akong mami kung di ko muli sa amo. Maluoy ka. Buhiin na lang ko. Total, huya pala ko si Victoria nga.
Nga imong silbing apo. Imong kaliwat. Ug mahal gyud ako siya. Mahal mo ba siya? Oo daw sila. Mahal gyud ako si Victoria. Pero si mami na ko ang rason nga nang gibuwagan ko ni Victoria. Tungod sa rason nga nasilag ang ako mami sa ilang kaliwatan. Sa inyong kaliwatan. Unsa ka? Unsa tong imong giringan? Ang imong mami nasilag sa kaliwatan sa imong uyab. Sa kaliwatan ni Victoria. Unsay rason nga nasilag ang imong inahan sa kaliwatan sa imong uyab na si Victoria? Unsa lalaki? Sulti! Kuan, kining bisan patuod og nahiubos ko ni Budhi kaya ako napasakitan. Pero dili lang gid ako mapugna na akong kaugalingon sa pag-ari aron sa pagsusi kun kumusta siya. Ambot oy, ikulbaan gyud ko og kaganina pa ni ug ang akong una naara gid ni Budhi ug mo'y rason nga miani gyud ko. Kaganina pang buntag nila si Budhi. May bakasyon nga to sa bahay sa iyang higala. Tinuod gid ay nga ngawa diri si Budhi. Kining asa masab ning dapita ang bahay sa iyang higala. O kumusta man siya dito? Okay na ba ang iyang pag-abot dito sa bahay sa iyang higala? Nadia, salamat sa imong concern. Pero please lang, ayaw sa palabi eh. Kadili ganahan nga akong manghud, ana. Kaysa primerong lugar, wa mo'y relasyon. Sander? Kung sa may gipanulti ni mami diha mo, kung sa may iyang mga gipasalig, ayaw ni Glaomi nga mahitabo gyud ni. Kay magdipindi gining tanan sa akong manghod nga si Budhi. Sander? May bati lang kong kabalaka para kang Budhi. Kay kababata na ko siya og higala. Pero inyo lang dayon lainon og sabot. Nalain siya sa kong gipanulti niya. Bahala siya. Dili na ako problema pa. Gusto na akong masayran ang rason kung nga nung nasilag ang imong inahan sa mga orsini. Ngano? May nahimo ba ang mga orsini sa inyong pamilya? Sa inyong kaliwatan? Nasukot siya. Ug ang iyang mga mata. Migraine. Ug sama kini sa mga mata sa bitin. Anong ingon ka nga nasilag ang imong inahan sa among kaliwatan? Usa pa sila sa nag-argambyado sa pamilyang Orsini. Kaya ko basig usa mo sa nakaingon ining nahitabo ka na ako. Basig usa ang inyong kaliwatan. Ang may maldisyon ka na ako. Ang mitonglo ka na ako. Mung naingon ko ni ini ang tutkuron. Leo! Maluoy ka! Ingali! Itza! Usa mo sa nagdaon ka na ako. Maong nag-antos ko ni ini hangtod ni mga panahuna. Ako siyang na... Dili pa kumusugot na mamatay siya. Kamagamit ko pa kini siya. Niya na sila si
Ibaw ka ba? Wa may tarong katuog si daddy mo. Kinabala kaming naguna-una kung unsa na ginahitabo kini. Anak, gano'n ka man? Sa mo di problema, ha? Ganong imamaming gipari? Naghila ka karon. Nga naman, anak, Victoria. De Victoria, unsa man? Ako na lang musulti nila? O ikaw na lang? Mami, Daddy, si Budhi, tuwa sa mga kamot ni Drusela. Ang nabalaka ko nga gipatay na siya ini. Unsa? Mami Elma? Oh, nag-ilis ka? Mulakaw ka ba? Asa ka man? Kuan, muadto ko sa nahimutangan ni Budhi. Dito sa bahay sa iyang higala. Kay, mao may yang giingon nga ako siya ngadtuon. Natural lang. Kinahanglan nga dili nimo pasagdan ang imong banghod. Og maunay akong gianhi diri sa imong kwarto. Kay gusto kong susiho nimo kung kumusta na ang imong igsoon. Kung asa man siya. Asa man gid siya, ha? Sander. Asa siyang napita karon? Asa nga bahay ang iyang giingon nga? Ay, yun na. Basin og miadto siya dito sa probinsya sa mga Orsini, ha? Sa ancestral house ini. Oh. Basin og ingon ana, no? Ha, kuy daw lang yun. Kung inyo lang kong gitunto. O sa man, Sander? Sakto ba ko, ha? Ma'am, unsaon man pagkahitabuan ang imong giingon? Nagibuwagan naman ni Victoria si Budhi tungod nimo. Oh, mao bitay rason nga mipalayo siya. Kay nasakitan siya maayo tungod sa imong mga gihimo, mami. Ug magduda ka na hinuon nga naa siya didto. Binuang. Oh, Sander! Mami, Dad, nabaka na kit kong maayo para kang Budhi. O kung wa naman siya karon, kay gipatay na ni Drusela. Ako ginag maisip ining mo ay nagkaingon. Kay may ani siya din hitungod na ko. Tawad na ko, Mami. Adi. Victoria. Kung may mahitabo man, ginahidawat ang nahitabo karon ni Budhi. Huwag may bawang yung mga kinikanan ini. Samot yun ang ilang kasuko na ako. Huwag ilang kong kasilagan sa tibuok nilang kinabuhi. Victoria. Ha? Unsa? Miadto giday ka sa ilang Budhi kagabi eh? Wala ko kapugya nga akong kaugalingon. Tungkol sa akong kabalaka para niya. Huwag miadto ko kagabi sa ilang Budhi. Araw mo ngumusta? Pero, piling nimo, ginsulto ka ni Sander, ang kuya ni Budhi. Kilaan niya sabot ang akong pag-adto sa ila. Ang akong paghatag og pagpakita og concern sa iyang igsoon. Kon mauman gani na, ayaw na. Kon mauman ang ila ning ikalain. Si Sander ay mihimo ana din ako. Dili ang ilang inahan. So, magpadayon paghihapon ko sa akong pagpakita og concern sa lalaki nga importante sa akong kasing-kasing. Ayaw ka balaka. Mawara ka ng kasakit sa imong ulo ug sa imong lawas. Gitambalan tanaka sa lana sa bitin nga maurasay akong itambal kung mahiagong ko sa bisan unsa nga binuhatan rasab sa mga taong banyaga nagtinguha sa akong kinabuhi. Mga taong mihukom namo nga mga salbayis. Pero di ay labaw pa sila namo nga kadautan. O
Og nganong nakasulti ko ni ini. Tungod sa inong gihimo ka nako. Makahimo ka ini ang yanong tao nga maingon ko ni ini. Kun siya wa pa siya gihuptan nga iya sa kangit-ngit. Kun bangis man ang mga ursini, kun wa may kasing-kasing ang mga ursini, sila o siya nga naghimo ni ini diri kadako iya sa yawa. Maong gusto kong makakita ni anak imong inahan. Og mismo siya ang ako maangutana kung wa ba'y kaliputan ang iyang mga katigulangan sa nahitabok ka nako. Dad ako sa iyang nahimutangan. Mami! Ayaw pag-ato nga mag-inusarya lang. Ayaw na ang asama pa siya sa yanong tao. Kung manghuna-huna, lahi na siya, ma'am. Iya na siya sa dautan. Dugay na. Wa lagi maminaw si mami mo. May padayon siya sa paggawa sa gate. Oh, iyang gikasugat siya ng karingdad. Diri lang mo ha? Uli yaya mong minute. O may lain sa mga kauban diri nga lalaki ang atong driver. Ayaw kabala ka, sir. Bisan unsay mahitabo, amo gyung ubanan ug bantayan si De Victoria. Ubanin na lang si Ma'am Belinda, sir. Nga mo adto sa dapit. Nga gihimong lunggaan ng Drusilla. Ma'am Belinda, di ka pwede mo itong mag-inusara, ma'am. O wap paghihinyagiban. Bahala na ng karing. Ang ako, nga mamasin lang ko, nga maminaw si Drusilla nako. Igsuon siya sa apuhan sa inahan sa akong mami. Usa ko kausin eh. Iyang kaliwat, basin pa og iya kong paminahon. Kung wa man siya maminaw ni Victoria, nahibaw kung dili siya maminaw ni mo, ma'am. Dapat dugay na unta siyang namatay. Pero tungod sa dautang nga gamando sa iyang kayamhan, maong hagtod karon buhi pa siya. Maong hayaw gipagtuo nga. Belinda! Balik mo sa akin. Doon na kayo importante isulti ninyo. Oh, doon ay importante isulti si Rudy nato. Unsa man ka ha? Sud sa dugay ng kapanahonan. Karon bakit ko nakabalik og sakay sa mga modernong sakyanan karon? Unsa ka? Nga inipadagan ako ning mong sakyanan. Mo ba ko galit? Balag unsa may tabor ako. Basta siya mamatay lang. Unsa pa'y imong paabot lalaki? Paandara ka ng imong sakyanan o padagana. Sige na! Ang iyang mga mata, kalaing tanaw. May kalitong green ang iyang mga mata. Timaan nga, nasuko siya. Kanindot sa akong gibati nga nakasakay kong bahay o usa ka sakyanan og makaadto pa lugar nga layo gikan sa akong nahimutangan. Makabalik na gid kog taak sa lugar o sa dapit nga dugay na nakong mamatuwi. Unsa na kahit dagwayron sa syudad mo? Unsa ka kadako sa kalahian sa una? O
ug sa inyong panahon karon lalaki. Ha? Unsa? Mao ka na. Ang sakiran nga itong nalabyan ni Belinda sa atong pagpaingon sa ancestral house nga nakaparsonahan og jutay sa Karabay. Nakita na ko nga doon na nagpaingon ini nga duha ka tao. Usa ka babae, usa ka lalaki. Unsa? Ug ang lalaki susama gyud og pamarog ug panlawas ni Budi. Unsa? Unya ang babae. Ang sinina nga gisulo. Taas, murag. Taas na sinina. Dili ka to si Drusilla ug ang lalaki nga si Bodhe. Masander, huwag atong tubong sa atong pagbalik sa bagdapit. May mahimo ta karong adlaw para atong maog demunyang babae. Ikaduha, atong ma-sure ang kahintang karon sa imong igsuon na ito'y kapag-adto sa maong lugar tungo sa iyang uyab. Kinibay, sa ganito nga sa iyang uyab. Victoria, ug nalimot ko sa ilang apelyido. Di ba mingon ka na ko sa may adlaw nga Ursini ang iyang apelyido? Ug silang tagi ato maong karaang bay o ancestral house na atong natuan? Ha? Naisgutan taday ka, anak. Kwan, sa side siyang mami. Pero, lahi na silang apelyido. Kay magdamang yun sa apelyido sa amahan ng anak. Basta, legit nga mga anak. Ang bisa ng illegitimate child, pwede lang magkada sa apelyido siyang amahan karon. Basta, girecognize lang siya sa iyang amahan. Bay! Kanang uyab si mong manghod nga si Budi. Kay, Ursini mag-asya. Sa ito ba? Dili na siya kakumbiyansahan? Kay, iyab rin ang kaliwat ka ng maong babae nga. Bayrani, dili ka magdali-dali sa paghukom o sa pag-akusar sa uyab sa pagmangkod. Okay. Bisan sa usapan. In the first place, kanang giingon sa imong lolo, mga istorya-istorya lang na. Hearsay o mga rumor. Dili na angay nga duhuan. Di ba, bay? Mutabon nyo ka. Kay, uyab ko siya sa mong manghod. Bayrani. Pero, yung narigod, matod mo. Gibogan siya siyang uyab sa Victoria. So, asa mo siya, mister? Mauna ako nahibudngan og medyo gikabalakan. Kay gabi pa ko nga nagsige og tawag o text niya. But until now, wa pagyud ko'y reply nga nadawat di kaniya. Usa? Kakuyaw gud. Ha? Nalipay ko tita nga ikaw nga akong kaistorya karon nga nagkakita ta diri sa gawas. Nalipay sab ko, Nadia. Nahibaw ka na. Mas boto na kunimo karon. Itandi ato yung ex nga si Victoria. Tita, sa mga pagkaunsaa, nga nahimo namang ex ni Budi si Victoria. Sa mga rason sa ilang panagbuwag. Ako ang rason sa ilang panagbuwag. Ha? Unsay? Nasilag ko sa apelyido o sa pamilyang Orsini. Ha? Unsay? Ang ilang kaliwat ang nagpaantos sa among kaliwatan kanhi. Matud pa sa among inahan. Kay giilugan sila og yuta sa mga hangol nga kaliwatan sa mga Orsini. Ha? Mao ba? Yutaan tuod kaayo sila. Tungod sa ilang pagkamaro. Daghan kay silang pamaagi nga gihimo ni adto. Matud pa sa akong inahan. Aron makuha nila ang mga yuta nga gipanag-iya sa uban. Unsa? Napa sila gipagukod sa ilang mga iro. Sa dihang buot ng Tubson sa tag-iya ang iyang yuta nga naprinta nila. Pero ipamugos gid nila nga narimati na kuno ni. O daghan pa kaayo itong gipanulti ang akong inahan ni adto. Kabahin sa kabangis sa mga Orsini. Mao ba? Ingon ana di ay na sila og mga kinaiya?
Kaway ayo. Kung nasilag man ang akong ginikanan anang pamilya ha. Ako sab. Danon ko ang maong pagdumot sa ilang pamilya. Hangtod sa hangtod. Kay mga bangis sila. Mga way kasing-kasing. Sakto. Sakto ang imong gibuhat Tita Ilma. Angay lang silang buhagon. Kay makabaton niya kag apo nga may dukuan ng mga kaliwat sa madaog-daogon. Sige lang tita. Tabangan ta ka nga makalimtan sa hingpit ni Budhi katong Victoria. Tungod kay sa pagkatinuod lang. Dugay na sab kong nakagusto ni Budhi. Bato mga bata pa mi. Onsa? Duol-duol na lang ta sa syudad. Kadakang mga tao sa kawasa. Sa kadalanan nga atong nagian. Dagang mga batan ang mga babae nga akong nakita. Bitit nga nasa ilaw ko. Nag-agni nga. Dili! Gawas ko gikan sa sakit. Kigutom ang bitin nga niya ang ilam sa akong galaman. Makasuma ka sa kasing-kasing sa biring babae. Dili! Magawas ang babae hindi mo niya dali sa sakyanan. O gustong mamiktima og batan ng babae. Dila pa ka tumasundan ang maong sakyanan niya, Yamilet. Nagituhuan nila nga si Budhi o si... Marag imposible na. Dili tingali mahitabo nga mabiya si Drusela sa gihimo niyang Pinoy-anan. Pawang nga ngob. Ambot lang ka, Day Victoria. Ato rin lang mahibawan inigbalik nila. Yaya. Kung si Budhi man ganito, malipay gud ko. Nga sa ato pa, buhi pa na siya. Okay, mag-ampo kita day nga. Makaalingkawas lang si Budhi gikan sa mga kamot atong demonya nga si Drusilla. Ay inyo di ang kaliwat. Yaya, Milet. Ha? Mao ba na dya? Oo, Teddy. Mao nagiingon sa mami ni Budhi na ako. Nalipay kay ko, Teddy. Kay tungod sa iyang kasilag sa kaliwatan ni Victoria, dili og dili man gid siya masukot nga magkabalik pa sila si Budhi og si Victoria. Wow! Ha? Uy, kung maon na, congrats! Nga, tungod ini, may puruhan nga matuman ni mo ang imong pangandoy. Nga mangko ni mo ang imong dream boy. Og kay may bintaha naman ko sa kasing-kasing ni Budhi tungod ni Tita Ilma nga yang mami. Maningkamot ko nga mabalhin na ang yang pagtanaw diri nako, Teddy. Mga ano na ta? Usap ta mo pa na yun? Ako magkaos pa pagkikan ako. Oh, asa man ta? Analata na ang maong fast food. Oh, hindi ta mga ano eh. Ganun sa kong tubig kay wa ko'y baong tubig ko eh. Nalimot ko. Oy, balik ka, balik! Puso tayo papadagan siya sa kinan. Oh, ikaw at pa sa laing-lain. Ang sakyanan. Mura man og. Urang bawag itong papayanan kung di sakay sa mga sakyanan! Kami suod sa kamay salon! Huwag may patay sa mga dalaga! Puso man ang ilang Sultihan! Nakuhaan kayo lang ito sa pambagan ng babae! O nakahabang lugan! Nagagawas mo ito kasi Nakahabang dugan sa maumbat matanong babae? Kasi pwede pa sa buti, anak. Di. Utang buot, Drusilla. Ayaw nito kusbo in town. Huwag nga ng tiliman! Kung ang imong gihimo dito sa probinsya, ngayano kang patay og tao. Di na nimo pwedeng buhaton diri sa syudad. Kay mga armasan sila. Og Ugons! Nga pwede ko nilang mapatay?
Ngano? Nahingawa ka ba na ako? Kining gitawag og demonyas mga tao. Nagkaliwat sa imong uyab? Ha? Nahingawa ka? Unsa man? Dahil pabatas ka na. Pagdali. Kay gusto na kong makakita sa imong inahan. Kay nagtuo ko nga basig kaliwat sa siya sa nagtunglo o nagmaldisyon ka na ako! Ano imong gipahunong kining sakinan? Huwag ito makita ang sakinan nga itong gisundan. Gasayang-sayang na sa itong kahagog sa gasolina. Unya, unsa may atong buhaton nga? Mangalig lang ta sa agi, dito sa ancestral house. Ug ato lang sultihan ang atong anak. Huwag ito masundi ang maong sakinan. Nga posibleng ba ang gamit ni Budhi. Rudy, kung si Budhi magitong imong nakita og si Drusilla nga paingon mo sakay sa maong sakyanan nga nakapark sa unahan sa ancestral house. Nga naman nga ang ilang destinasyon daw sa paingon man dito sa syudad. Mausap na ako ni Bugan, Melinda. Nga nung... Melinda. Unsa, Rudy? Inikabutan dito sa ancestral house. Ato ko nung paswayan o patawag ni Victoria ang magwang ni Budhi na si Sander. Ha? Ngano? Aron pangutan o ni Victoria si Sander kung nauli na ba si Budhi sa ila. Rudy! Victoria! Manaka na lang sa taas na. Dili na ba musugot sila si mami ug daddy nimo nga magpundo ta diri sa ubos? Iya. Manaka na lang taday, uy. Kay kinsay nasayod? Wa di ay sa layo katong inyong kaliwat nga demonya. Naradi diri sa palibot. Sa duol. Iya, please. Ayaw pagsige og lito nga kaliwat namo ang babae. Nga mamitima sa mga batanong babae. Basin masipiyat ka. Og imo ning malitog atubangan sa kalikhanan. Og unsay hitabo. Sorry day, Victoria. Nakalit lang sa akong bakba day. Ang mami ni Budhi. Nasilag na siya na ako. Tungod sa rason nga kaliwat ko sa iyang gikasilagan nga pamilya. Og mas labaw na unya nga maglagot namo ang mga tao nga nabiktima ni Drusilla. Day, Victoria. Hala day, naana sila? Nabalik na sila si mami ug daddy. Uwa ka nila masundi ang sakyanan nga ilang gituhuan nga si Budhi ug si Drusilla ang sakay. Bay? Anong huwag man mo ilahos ang mong sakinan? Hangtod niya dito sa Mount Ancestral House. Diriyon ako magsugod sa pagpangutana. Kay, usaon man niya sa pagsugod sa Mount Ancestral House? O kinsa may magpasugod niya dito? Nga nagbuwag naman gani sila si Victoria. Kung mauna, may mabdan talaga siyam-siyam ini. Huturo ito pangutana ang mga nanguyo diri. Kung nabas na nakita nga batanong lalaki nga gwapo o parehas nako nga taas nga naagi sa ila o unsa. Igo lang tang magpangutana kung naabay bahay diri nga pwedeng maistaran sa usa ka traveler. Nasama kang Budhi. Okay, ha? Mga naog tayo sa kinan. Huwag ito magbuhato ng imong giingon. Ngano nagsige ka magpunong-hunong? Imong gipadyaplin ang sakinan ug mihunong ka! Unsa naman say rason nimo? Gwan, huwag ko makabantay nga. Gamay lang di kayong gasolina. Maong kining... Mupalit na akong gasolina. Na may gasolina sa pikas sa eskina. Anak ko mupalit.
Huwag ang problema ini. Asa tao galon nga kasudlan? Problema ba ko niya? Kung manakailan di ay taglaing kasakit. Ha? Kung saan mo ako ini, ako siyang balansisan. Ug makalingkawas ko, gikan siya mga kamot. Sa iyang silbing pagbihag na ko. Unsa magkahisunod nga mahitabo, sundan gid ninyo kanunay, banpang mga sumpay, ning sugilanon nga naguluhan. Mga mata ni Drusilla. Ug maotong listeners ato ang part 6 sa mga mata Drusilla. Ug ugma upload na sa mga listeners sa akong part 7 ang tulati lang. Kaya nagkanindot na ito ang drama na gina-upload. Ug sa sunod na itong upload at dito na sad siguro na magbasa sa mga comments para sad manasa tayo pang vlog kay medyo gamay pa man to nag-comment doon. O gusto na ko sa inyong mga listeners, salamat jud kayo sa inyong pagpaminaw, sa inyong pagsunod sa akong gina-upload karon nga mga mata ni Drusilla. O sa palamay drama di ay hulat-hulati na sa inyong mga listeners. Ug daghan jud ka salamat sa inyong tanan.